Ang ilang kalisod gihimong oportunidad sa pagpahimulos. Panahon sa eleksyon, ang ilang kagutom ginapalit sa kwarta ug ang ilang tingog ginabaligya sa mga kandidato nga walay konsensya. Ang salabing gigasto sa pagpalit sa boto, bawiun ra pinaaga si dagkong proyektong pangpubliko nga puno sa korupsyon ug pagpangurakot. Karon, kiniklaro kaayo sa bilyon-bilyon na anomalya sa flood control projects ug uban pang mga buhat nga naguba sa kinabuhi sa katawhan. Tungod niini, ang mga kabus dili lamang nahisukamot, sila gipangimbungan, gipanangas-tamasan ang ilang dignidad ug gitadyakan ang ilang tawhanong katungod. Kini dili lamang sosyal nga problema, kini sala batok sa dignidad sa tao ug sala batok sa Dios nga nagbalog daplin sa mga kabus. Apan bisan pa sa tanang kapintas sa Jesus nibangon. Nibangon siya tungod kay mas dako ang iyang pagsalig sa amahan. Ang iyang puso dili gikan sa gahom sa kalibutan, kundi gikan sa Dios nga mitinud-anon. Kini usab ang hagit kanato karon. Mubangon kita gikan sa atong pagkahisukamon, gikan sa atong kahilom, kahadlok, o pagpakikompromiso sa dautan. Ang grasya sa Dios dili maghimo kanato nga komportable, kini magpukaw kanato sa pagligom. Busa, ang paglakaw subay sa dalan sa krus, dili lang personal na debosyon. Kini usa ka tin-aw nga pagpili batok sa injustisya, pagpili batok sa korupsyon, pagpili sa pagbarog uban pang mga nahisukamon. Ang dalan sa krus mao ang dalan padulong sa pagkabanhaw. Ang pagkabanhaw dili mahitabo kung dili magpabilin kitang hilom. Magtinabangay kita sa pagbangon sa usab-usab, ilabi na sa mga dili makahimok pagbarog sa ilang kaugalingon. Aron ang pugma sa Dios makita ug mabati diha sa atong buhat. Pasayloa kami Ginoo. Ipakita kanamo ang imong kaluoy. Mag-ampo kita. Manuloy Diyos sa mahanang tananganiya kanamo nagagikan kanimo ug ikaw ang among gisaligan sa among kinabuhi. Tabangi kami pagbarugikan sa among pagkahisukamon sa sala ug baguha ang among mga kasing-kasing aron makakanton kami sa tinud nga pagigugma o pagtabang sa mga nanginahanglan. Hatagi kami sa grasya sa makanunayong pagsunod sa mga panagingnan ni Jesucristo, imong bugtong anak ug among Ginoo. Himaya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo.